Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner, and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy on me, full of sorrow and sin, for the depth of your compassion never ends. Praise to you, saving sacrifice, offered on the wood of the cross for me and for all mankind. Praise to the noble and precious blood flowing from the wounds of my crucified Lord Jesus Christ and washing away the sins of the whole world. Remember, Lord, your creature, whom you have redeemed with your blood. I repent my sins, and I long to put right what I have done. Merciful Father, take away all my offenses and sins. Purify me in body and soul, and make me worthy to taste the Holy of Holies. May your body and blood, which I intend to receive, although I am unworthy, be for me the remission of my sins, the washing away of my guilt, the end of my evil thoughts, and the rebirth of my better instincts. May it incite me to do the works pleasing to you and profitable to my health in body and soul, and be a firm defense against the wiles of my enemies. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
napaka-importanting bahagi ng aking buhay. As a matter of fact, parati akong may dalang rosaryo eh. Maiwan ko na lahat, wag lang ang rosaryo. Maiwan ko na ang wallet ko, cellphone ko, pero ito, kailangan nasa bulsa ko parate. Parang kulang yung pagkatao ko pag wala akong rosaryo sa bulsa. Parati tayo magdadasal, pakita natin na mahal natin ang Diyos, and more importantly, we thank Him for all the blessings. Kitang tanan muingon, sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, nasulod na kita karon sa ikakawhaag pito nga Domingo, sulod sa ordinaryo nga panahon. O karong Domingo ha, gipahinumduman kita sa pinaka-importante nga aspeto sa atong Kristohanon nga tawag o Kristohanon nga realidad sa kinabuhi, ang kaimportansya sa sakramento sa kaminyoon. That marriage is not a human institution. That marriage is a divine institution. It is a sacrament given by God to all of us. Aron kini matagamtam nato. Mao nang mahinumdum kita diha sa balaan nga kasulatan nga sa sinugdan ang Dios naghimo og lalaki ug babayi. Ug ang lalaki ug babayi mayuusa sa sakramento sa kaminyoon. Silang duha dili na duha kun dili usa lamang. Kun unsa gani ang gihiusa sa Dios, walay tawo nga makabulag niini. Busa, the church, the Catholic Church, as the people of God, strongly disagree with divorce. And what is our basis? The truth from God. Ugal maandam kita sa pagsaulog din ng atong santos nga misa. Mangangkon kita nga sa daghang nga mga panahon kita mipalayo sa Ginoo. Sa daghang panahon ang atong una-una dili Dios nun kun dili tawhanon. Mas magtigbabaw pa ang atong kaugalingon kaysa mga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Sa mapaubsanon nga kasing-kasing mangangkon kita nga kita mga makasasala ug mangayo kitag pasaylo ngadto sa atong Ginoo.
Gloria in excelsis Deo. Ikaw lang ang O Mag-ampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo, nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylo ang among mga kalapasan, ug ampingi kami diha sa imong kalinaw, ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kadimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Gikan sa basahon sa Genesis. Unya mingon ang Ginoong Dios. Dili maayo nga maginusara ang tawo. Himuan ko siya kauban ug katabang nga angay kaniya. Busa giomol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam. Ug gidalan niya sila ngadto sa tawo aron iya nganlan sila. Bisag unsa ang ngalan sa tawo sa matag usa kanila mo na ang ngalan nila. Busa ginganlan sa tawo ang tanang kahayupan ug mga langgam. Ingon man ang ihalas ug mga mananap. Apan walay hipalgan nga kauban ug katabang angay kaniya. Unya ipakatulog sa Ginoong Dios ang tawo ug samtang hinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios ug gusok ug gihulipan niya kini ug unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babayi ug gidala niya ang babayi ngadto sa lalaki ug miingon ang lalaki,
Aniya ra gayod ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog, ug unod gikan sa akong unod. Babayi ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini, ang lalaki mobiya sa iyang amahan o ginahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug mausa sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio, atong tubag, bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Palihog atong usbon. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Bulahan ikaw nga madlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay makakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapalanginan. Tubag. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Ang imong asawa may sama sa usa ka bungahon nga bunga, nga anaa sa tukaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga olebo, libot sa imong palad. Tubag. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Aniya, ingnon niini pagpanalangin ang tawo nga madlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion, makakita unta sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Tubag. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Makakita unta ikaw sa mga anak sa imong mga anak. Ang kalinaw maana unta sa Israel. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa Hebreo. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadiyot mahimong ubos sa mga anghel. Haron pinaagi sa grasya sa Dios magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya nga gihimaya o gipasindunggan karon tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Gusto gayud ang Dios nga maoy nagbuhat ug nagpalungtad sa tanang mga butang. Sa paghingpit kang Hesus, pinaagi sa iyang pag-antos, haron makaambit sa iyang himaya ang dagkang mga anak. Kay si Hesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Kay sila gibalaan ug ang nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Jesus sa pagtawag kanila nga ilang mga igsuon. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog alang sa Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Ibayawan ikaw o Ginoo. Og dihay pipila ka mga Pariseo nga miduol og misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Jesus misumbalik sa papangutana kanila,
unsa may gisugo ni Moises kaninyo. Mitubag sila. Mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa. Humanyag sulatig sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. Mingon si Jesus kanila, gihimo kining suguan ni Moises, kay kamo gahi mag-ulo. Apan sa sinugdan, sa pagbuhat sa kalibutan, gibuhat sa Dios ang lalaki ug babayi. Tungod niini, mubiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan, ug makigiusa sa iyang asawa, ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug asawa dili na duha, kundili usa lamang. Tungod niini, kinahanglan nga dili bulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. Sa dito na sila sa balay, nangutana ang matinun-an kang Hesus mahitungod ning butanga. Mingon siya kanila, ang bana nga mabulag sa iyang asawa ug makigminyo og laing babayi, nakapanapaw batok sa una niyang asawa. Og ang babayi nga mubulag sa iyang bana ug makigminyo og laing lalaki, nanapaw usab. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan. Can we greet each other good morning? Ina inyong tapad, good morning. Naay usa ka istorya sa managtiayon tungod silag away o walay kalinaw ang ilang pagpuyo. Nakahukom kining managtiayon nga magbulag. Matud pa sa asawa, may pay magbulag ta kaysa mag-agwanta ko sa imong maot nga batasan. Iyang giingnan ang iyang bana. Og mitubag ang bana, o sige, bulag kun bulag, kay kining kaminyo una, muranig imperno, wala na ko nakabati og gugma. Tuod man, nagsugod ang ilang pagbahin-bahin sa ilang kabtangan. Gibahin sad nila ang upat nila ka babayeng anak. Sanglit ang mga dili ginasahan og maayong panagway, ang duha nila ka anak nga mga magulang, gipili sa bana ang ikatulo ug ang ikaupat nga mga kamanghuran. Matud pa sa bana, kining duha mo'y akong pilion. Apan mingon ang asawa, oy, mauna ni ron, gipili maniniya ning dili iyaha. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, sa panahon ni Jesus, ang divorce o pakigbulag gihimo sa daghang mga tawo. Ang balaod sa mga Hudeyo, referring to the Mosaic Law, nagtugot man sa usa ka bana nga makigbulag sa iyang asawa tungod sa bisan unsang hinungdan. Pananglitan, mahimo nga bulagan sa bana ang iyang asawa kung kini dili magtarong sa iyang pagluto, o kung kini musukol sa ugangan, o kung kini dili na makalipay kaniya. Gani, ang balaod nagtugot man sa bana nga mupalaya sa iyang asawa kung muangay siya sa mas gwapa pa nga babayi. Apan mao kini ang punto karon sa atong Ginoong Hesukristo nga nadungog nato sa Ebanghelyo. Ang atong Ginoong Hesukristo, mingon siya, nabuhat ni kini nga balaod kay mga gahi man mug mga ulo, inyong pasundan ang inyong nga pagbati. Pero sa sinugdan, ang plano sa Dios dili na mao. You have distorted the plan of God nga ang lalaki ug babayi mahiusa diha sa sakramento sa kaminyoon.
kun unsa unta ang gihiusa sa Dios, wala untay tawo nga makabulag diini. And very descriptive ang atong ebanghelyo karon. Ang iyang pagkundinar niining dili makadiyos nun nga panghuna-una sa panglantaw sa kaminyoon. Siguro mamalandong kita niini. Do we have that mentality? Do we have that mindset? Do we have that framework? Para kang Hesus, kining maong binuhatan, wala mahiuyon sa kabubuton sa Dios. Dili lang tungod kay luoy ang mga babaye, kundi tungod kay ang kaminyoon. Gibugna sa Dios nga malahutayon. Mao kini ang iyang plano. Mao kini ang plano sa Dios alang kanatong tanan, ang maayo nga plano. Dinhi sa Pilipinas, ang divorce nagpabiling illegal. Nga sa ato pa, wala kitay balaod kabahin sa divorce. Wala gitugot sa atong balaod. Sa Amerika o daghang dapit sa Europa, legal ang pakigbulag sa managtiayon. Ang ato ara dinhi annulment. Wala tay divorce. O kung maingon tag divorce, difference between annulment, ang diborsyo meaning valid ang kaminyoon. Apan tungod kay ganahan magbulag, putlon ang kaminyoon. Pero kung mayon tag annulment, o magisgot tag grounds of annulment, at the very beginning, there was no marriage, or there is no marriage at all. Ang divorce na ay kaminyoon, apan kay wala ang nagkauyon, munang ilang giputol ang kaminyoon. Pero when we say annulment, like for example, grounds of annulment, psychological incapacity, or fraud, nga wala pa mo nagbinyo, giuwat na daika, wala siya nitugan. So, ground na siya for annulment nga walay kaminyoon nga nahitabo. That is the difference between divorce and annulment. Apan bisan tuod, legal ang divorce sa ubang mga dapit. Nagpabilin kining giisip nga immoral sa mata sa atong simbahang Katoliko. It does not mean nga legal siya, it is moral. Dili na to ikalimod nga bisan dinhi sa Pilipinas adunay mga pabor sa divorce. Sa unsa mang rason. Una, adunay mingon nga go for divorce. Ang tawo nga angay nga hatagan og laing kahigayunan kung masayop siya sa iyang kaminyoon. That is their reason. That is their mentality. Father, nasayop ko. Ganahan kong malipay, magminyo ko kusog. Ikaduha, ang uban mo yun sa divorce alang sa managtiayon nga dili na magkasinabot. Ingon pa nila, nga numang pugson manato ang pakiguban sa duha ka tawo, nga wala na may gugma sa usag-usa. Wala na'y gugma. Munang muilis na pugkog laing higugmaon. O kung mawala na pud ang gugma, muilis na pugkog laing higugmaon. Muna yung usahay, mingon nga, asawa mo noon, asawa ko na ngayon. Ikatulo, naapoy mosuporta sa divorce alang sa managtiayon, din ang bana ug asawa masakpan nga magbudhi sa iyang kapikas. Mingon sila, unsa pa may bili sa kaminyoon kung mawad-an na ang magtiayon ug pagsalig sa usag-usa. Matod pa nila. So, we go for divorce. Ngano guning simbahan, mag-apil-apil man. Ngano guning simbahan nga dili man muuyon sa divorce. And so, the question is, kinsa ang simbahan ug unsa ang ground sa simbahan ngano man dili muuyon niini
nga balaod sa diborsyo. First, who is the church? The church is not the priest, the bishop. The church is the faithful. Kita nga nagtuo sa Ginoo, kita ang simbahan, kita ang nawong sa simbahan, dili ako. Kitang tanan nga nagtuo sa Ginoo. Ug unsa man ang pundasyon, unsa man nga kamatuoran ang atong gidala, dili atoa, dili personal nato. Ang kamatuoran nga gikan sa Ginoo. That is why we say that Jesus is our life, the truth, the way. Kay siya man atong sundon, dili man ato ang kabubuton. Kay kung ato pang kabubuton, atong sundon, daghan tang mga plano nga personal sa atong kaugalingon. That is why today, haluyon ni ining gipasaka nga mga argumento, ang atong simbahan, kita, katauhan sa Dios nga nagtuo og Ginoo, nagpabiling supak sa diborsyo. Ngano man, unsa man ang atong ground nga gikan sa kamatuoran sa Dios. Una, that marriage, kaminyoon, is a divine institution. Buot ipasabot nga ang kaminyoon gikan sa Dios, dili ni sa tawo, dili ni hidimo sa tawo. Gihatag ni sa Dios isip gasa nato aron malipay kita, makatagamtam kita og gugma nga gikan sa Dios, ang gugma sa lalaki ug babayi. In His divine wisdom, diha sa Dios nun nga plano, ang maayong plano niya. Nihimo siya lalaki ug babayi. Aron kini makatagamtam sa gugma nga gikan niya. Iya kining gipanalanginan o gihiusa diya sa sakramento sa kaminyoon. Silang duha mahimo nang usa magtinabangay ug niingon sumala pa sa kasulatan. Kung unsa gani ang gihiusa sa Dios, walay tawo nga makabulag niini. We need to understand that in life there are given. Unsa may buot ipasabot nga given. Na ay mga butang nga dili nato mausab. Pananglitan, unsa may given sa kinabuhi. Nga ang lalaki, dili yun na makapanganak. Because that is the gift of God. Nga gihatag niya, wala si atagig matris. Pero sa iyang pagkalalaki, naa siya gasa nga iyang mapadayag ngadto sa atong iyang mga minahal sa kinabuhi. Na ay mga butang nga dili nato mausob tungod kay kini gihatag sa Dios kanato. Ang atong ilong dili pwede mabutang diri sa atong lubot. Ang atong lubot dili pwede mabutang sa atong nawong, even if we like it, because these are givens in life nga dili nato mausob. And it is in the same understanding, the same framework, ang kaminyoon gihatag sa Dios nato isip gasa. Atong tagamtamon kini. Pero ang pangutana, nga numang daghan ang huyon ni ining pagbulag, because they see nga ang kaminyoon dili sagrado o dili gikan sa Ginoo. Gani ang uban nagpuyo-puyo naman lamang tungod kay panglantaw sa kaminyoon of less value. Pero karon gipahinumduman kita nga ang kaminyoon sagrado, nga ang kaminyoon gikan sa Dios. Plano kini sa Dios alang sa managtiayon nga ganahan magminyo aron balaanon ang ilang kinabuhi. Ikaduha, marriage is a covenant, not a contract.
not just a piece of paper. Kung mayon tag kontrata, naamanay terms and conditions if how we see marriage as contract. But more than that, marriage is a covenant. And what is a covenant? We remember the covenant of God that He made to us when He said, I will be your God and you shall be my people. Mao kana ang iyang kobenante, ang iyang promise nga gihimo kanatong tanan, that no matter how crooked we are, that no matter how sinful we are, magpabilin siyang Ginoo kanato. That is His promise, a lifetime promise, an eternal promise He made to us. And when we say marriage, it mirrors or it reflects, nagsalamin kini sa gihimo nga covenant sa Ginoo ngadhi kanato. In the expression of the love of husband and wife, their commitment, their promise mirrors that promise, that covenant to God. Refleksyon kana sa kobenante nga gihimo sa Ginoo. Mao nga in the marriage maghisgot kini og lifetime commitment. Sa kapitos ug sa kahayahay, sa sakit ug maayong panglawas, ang kamatayon ra gyud mao'y magkabulag sa bana ug sa asawa. That is why, my dear brothers and sisters, kung maghisgot kita og forever, there is always forever in the love of God. Mao kana ang iyang tawag kanatong tanan. Mao kana ang iyang calling natong tanan nga magpabilin kita sa iyang gugma aron makatagamtam kita sa kalipay nga gikan kaniya. Ang kalipay nga gikan sa ebanghelyo, ang kalipay nga sukaranan sa kalipay sa Ginoo. Pero usahay ang tawo mupili sa iyang kaugalingong kagustuhan. Mao na nga atong Ginoong Jesucristo sa ebanghelyo, yun sa gitugutan mo kay mga gahi mong ulo. Gitugutan mo kay ganahan mo inyong sundon ang inyong kaugalingon. And once we follow ourselves, nanunsa man, mubiya kita diha sa pagsulod nato sa Ginoo. That is why today, at the present moment, these modern times, this teaching of our Lord Jesus Christ is one of the hardest teaching to follow in the next generation. Just like the teaching of loving your enemy. Because there are already distortions sa panglantaw nato sa gugma ug sa kaminyoon. We pray for this, nga magpabilin ang sanctity of marriage. Tungod kay kung maguba kini, maguba ang katilingban nga Kristohanon. Ikatulo, ang laing dakong rason nganong mubabag kita sa divorce, mao ang kaugmaon sa mga anak, ug labot niini ang kaugmaon sa katilingban. Tungod kay ang pundasyon sa gitawag nato community is actually the family. Because the composition of a family, of a society, of a country is actually the individual families. Mao nang the family is the basic unit of society. Kung guba ang pamilya, guba ang katilingban, guba ang nasod, ang mga bata manginahanglan og usa ka lig-on ug masaligon nga panimalay aron sila makatubo
ug nga mahimsog ug malipayon base sa kasinatian, kalagmitan sa mga anak sa magtiayon nga nagkabulag, mahimong problemado sa ilang pagdako, pag-eskwela o pakigrelasyon o pagpanabaho. Ang kasakit o kaguol nga ilang nasinati sa diyang nag-away o nagbulag ang ilang mga ginikanan, mao hinungdan sa dili maayo nga pagtubo aning mga tawhana. Kung walay maayo nga kapaingnan ang mga anak o kabataan, unsa man ang kaugmaon sa atong katilingban. The family, the role of parents, the role of mother and father is very important in the formation of children. Nga naman kay sila naman po'y mahimo nga mga bana og asawa sa umaabot. Mga importante kini, mga kaigsuunan ko diha ni Kristo. Yes, we recognize that there are no perfect partners, perfect marriages. Apan kita gitawag kanunay nga magpabilin diha sa gugma, taliwala ni ining mga hagit. That is why, ningon natong Ginoong Jesucristo, if you want to follow me, deny yourself, take up your cross, come and follow me. We recognize the hurts and pains of the wives and husbands who are being betrayed by their partner, who are being battered. We recognize that. Pero sa kamatuuran, na ay mga butang na dili nato mausog, nga gikan sa Dios. These are givens in life. Divorce is not the solution. Divorce, dili kini remedy. And what is the remedy? Is the formation of one's life according to the life of Jesus. Mo bitaw usahay magbagulbol ang kanakaning mag-uban ngayon ngano guning simbahan kadagag requirement ngano gong naapagoy pre-K na seminar ang mga nag-prepare sa kaminyoon, mas importante pa ang mga photoshoot dito sa mga bukid, mas moadto pa sa mga dagat, magbitay-bitay, magkulumbag kambitay. Hala, picture dito, picture dinhi. Apan pag-abot sa pre-K na counseling, pre-K na seminar, magbagulbol kay nganong dugay, nganong daghang proseso. It is one's character. Mentality framework. Ang solusyon is actually the formation nga makasabot ang tao, ang usa ka lalaki o babayi sa iyang responsibilidad isip mahimong bana ug asawa. That we see people very important, relationship very important. Dili ang mga makita sa mata ug ma-appreciate sa mga tao diha sa social media. Na ay hugot ni ini karon kunong panahon na gadgets na ang iniingatan at relasyon na ang pinaglalaruan. Tungod kay ang panglantaw nato sa tao usahay butang na. Sometimes of less of value. Kung maot na, dili na humot, nanimahon ang ahos, medyo na pangag na, upaw na, what na? Throw away culture. Pwede na nimong ibalibag. O kita karon nga nakasabot niini, this is the gift that we can give to our incoming generation. Nga magpabilin kita
kanunay diha sa kamatuuran sa Dios. Sa atong tawag, isip mga anak sa Dios. Divorce is not the remedy. It only adds up pains, troubles sa atong kinabuhi. The remedy is we go back to God, to the formation of conscience, to the formation of ourselves diha after sa kinabuhi sa atong Ginoo. We always go back to God. That is why as a church, as the people of God, we stand to the truth coming from the gospel, coming from God. And so we say, no to divorce. We say, yes to the truth that is coming from God. It may be hard, but that is our invitation. Mahimo lamang makahuluganon ang atong pag-ampo sa our Father. Kumingon ta, your will be done, not mine. It is always you, Lord, not mine. Mahimo lamang kining makahuluganon when we start to embrace the life and the teachings of our God. Amen. Palihog manindog. Kitang tanan mingon, nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan nga magahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaya sa amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nag-anto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya sa ugihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mag-ampo kita sa Dios sa kayusahan sa pamilya, uban sa dakong pagsalig sa iyang grasya ug gugma diha sa atong pag-ingon. Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa simbahan nga naghiusa tanan mga magtutuo nga tinugatan sa grasya sa Dios, makalahutay siya batok sa pundok sa mga gustong bungkag sa pagtuo ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang niining kalibutan nga ang mga katawan mutugot nga ang Dios musalmot diya sa pagpatuman sa mga balaod ug sa pagmando kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga naptaptan niining COVID-19
nga makabaton na og hingpit nga kayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanang mga kalihukan, labi na sa mga parokyaw, ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom isip nga mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, supilo kamumot obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa atong mga nangamatay nga kapayintihan, sila nga manggihatagon kanato ug sa atong mga kinahanglan. Nga maangko na nila ang ginharian nga giandam alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Amahan, ang giusa sa Dios dili mahimong bulagon sa tawo. Liguna kami sa among pagtuo ug imo kaming magmalig-on pinaagi sa bugkos nga nagtugtong kanamo sa imong anak, among Ginoong Jesucristo, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa atong paghalad. Mga igsuon, Malihog, pagamo malihog. kamo, aron ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Jesucristo, nga ihalad siyang handumanan, ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo, kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay magahom sa tanan. Angay matarong gayod nga mapasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Miani ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos.
apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pakigigala kanimo, apan ang tawo mismo maoy nag-uli nini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Palihog mangluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag diini ngadto sa iyang matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panyapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag diini, ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala, mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan liring pan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga matubang umalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga bahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Ulito among Bispo ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo magahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magampo kita sa amahan atong gabito ng pag-ampo nga gitudlo kanato sa atong Ginoong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesu Kristo, among manunubos.
Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Ang mga bana mukis sa ilang mga asawa. Sa Diyos sa salas. Palihog mang luhod. Kini maong atong Ginoong Jesucristo, ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Ang nagpahidumdum kanato nga ang sakramento sa kaminyoon gikan sa Dios. Ug nagpahidumdum kanato nga kun unsa ang gihiusa sa Dios, walay tawo nga makabulag niini. Ang kordero sa Dios nga nagawaktan sa mga sala sa tibuok kalibutan, bulahan kitang tanan nga mga makasasala sa pag-ambit sa bangkete sa atong Ginoong Hesukristo. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit niining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
And you know when I sit and when I stand. Ampo kita. O Dios nga gamhanan, ang Eukaristiya nga mo gipanagambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga mo gisaulog dinhi, magagak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa Oratio Imperata. Labing magahong nga Dios, ana ikaw sa tibuok kalibutan ug ana usab ang labing gamay nimong mga binuhat.
Giangop mo sa imong kalumo ang tanan nga may kinabuhi. Ibubo dinhi kanamo ang gahom sa imong gugma aron among panalipdan ang kinabuhi ug katahom sa imong kabuhatan. Puna kami sa kalinaw aron pagpuyo kami isip mga managsuon nga dili maghatag og kadaot og sa usag-usa. O Dios sa mga kabus, tabangi kami aron pagluwas sa mga biniyaan ug mga gikalimtan dinhi sa yuta. Sila nga mga bililon sa imong pananaw, hatagi kayuhan ang among kinabuhi aron among panalipdan ang kalibutan ug dili among-amongan. Aron ang matahom lamang ang among itisok, dili ang kahugawan o kaagusbatan sa tanan. Tanduga ang among mga kasing-kasing sa mga tao nagpahimulo sa mga kabus o sa mga bahandi sa kalibutan, aron pagtagbaw sa ilang kahakog. Tudloi kami sa pag-ila sa kabililon sa matag binuhat, aron mapuno kami sa katingala o pamalandong, aron makita namo ang tiunay nga kahiusa sa tanan nimong binuhat sa mong pagpanaw nganha sa imong walay katapusang kahayag. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo matag adlaw. Dasiga kami, nangamuyo kami diha sa among pakigbisog alang sa hustisya, gugma ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buyog hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Ang mga zona nga in charge karong sunod Domingo, October 10, 2021. Anticipated Mass, Zone 2 and CFD. 6 AE Mass, Zone 3 and Our Lady of Lourdes Organization. 8 AE Mass, Zone 4 and MBG. 5 PE Mass, Zone 5 and MPHRM. 7 PE Mass, Zone 6 and CWM. Lector, Group C. Church donations for the period of September 26 to October 2, 2021. Dante Alcoma and Family, 10,000 pesos. Generica Drugstore, 1,500 pesos. Paul Montero, 1,000. Mga pahibalo, nagpadayon pa karon ang nobinaryo sa alang sa kapistahan sa Birhen sa Rosario, karong umaabot adlang Huwebes, Oktubre 7, 2021. Ang misa kasaulugan himuon kini sa alas 6 sa buntag, ug human ini musunod ang halad sa mga bulak. Sulod niining santos nga misa, ihalad usab nato kini nga usa ka misa pasalamat sa ika-24 nga pagkapari or 24th sacerdotal ni Reverend Father Nilo Torres. Atong Paris Team Moderator, St. Nicolas of Tolentino, Baez City. Busa, gidapit ang tanan sa pagtambong niining maong selebrasyon ug maghiusa kita sa atong mga pagpasalamat sa Dios nga pinaagi sa Birhen sa Rosario sa mga grasyang naangkon ug ang alang kang Reverend Father Nilo Torres nga atong pari. Nagpaybalo Paris Liturgy. Gipahinumduman usab ang tanang pangulo ug presidente sa chapel, zona ug religious organization ug movements sa binulan nga tigom o PPC Assembly nga himuon karon human dayon sa atong santos nga misa dinha sa Pastoral Center. Importanteng butang ang hisgutan, hinaot ato kining tambungan. Daghang salamat, PPC Core Group. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. O manalangin kaninyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad natong santos nga misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Let us give our clap offering to our Lord Jesus Christ.
Lord Jesus, my family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen.